ipaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang atong ipaambit karon nga bersikulo mga igala ug mga kaigsuonan sa Joel, no? Joel 2 bersikulo 29. Akong pagabasahon og sunda sa inyong mga salabutan, sa inyong mga hunahuna. 29 nagaingon. Niadtong panahon na ibubo ko ang akong espiritu bisan pa sa mga ulipon nga lalaki o babae. Mao ka na ang atong ipaambit karon mga higala ug mga kaigsuonan. So si Propeta Joel yang propesiya ni nga sa ulahing panahon na ang Dios maghatag usab og espiritu ngadto sa mga kabus, no? Sa mga ulipon, mga babae o mga lalaki. So gipropesiya ni Propeta Joel, no? So mo na mahigaligsoon kung di ta matingala nga bisan pa sa mga ulipon nga mga lalaki o mga babae nga magsangyaw na sa pulong sa Dios, di ba? So nagpasabot niya na nga ang ginapropesiya ni Joel nga propeta sa Dios natumana, no? Di ta ka tingala nga naay nagsangyaw nga bisan ubos ya kaayo og kalidad, di ba? Kaning ulipon lang siya kaayo diri aning kalibutana apan nagsangyaw sa pulong sa Dios nga naman na tungod kay ang Dios maoy naghatag kaniya og espiritu nga magsangyaw siya sa kabubot-on sa Dios. So mga higalaigsoon, kani gipropesiya na ni daan, no? Ni Propeta Joel nga nagingon na atong panahon na ibubo ko ang akong espiritu sa to pa ibubo gyud, di ba? Bubo labang dili usik-usik kundi bubo gyud. So atong panahon na miingon ang atong propeta nga si Joel, propeta kini sa Dios, no? Nga aton yang panahon na ang Dios maghatag usab og espiritu ngadto sa mga kabus, bisan sa mga lalaki nga mga kabus, bisan sa mga babae nga kabus, mga ulipon ba kanang nagulipon lang ta kanang for example nangagalon lang ta tungod kay mubo ta kayo og ineskwelahan wala ta kaabot sa mga kurso, wala apan matingala ta mahigaligsoon nga adunay nagsangyaw nga bisan siya ubos kaayo, di ba? Dili ka ni siya kahibalo mo in English, dili ka siya kabalo mo tinagalog, di ba? Apan nagsangyaw sa pulong sa Dios. So nagpasabot mahigaligsoon nga ang ginapropesiya ni Propeta Joel naabot na nga ang Dios magbubo usab sa iyahang espiritu ngadto sa mga kabus nga mga lalaki, sa mga kabus nga mga babae. Wala di ta katingad-an karon nga naa dunay mga babae nga magsangya sa pulong sa Dios, di ba? Kay ginapropesiya nang daan ni sa propeta sa Dios, di ba? Dili ta mahimo nga di matingala ta tungod kay mabasa man nato nga napropesiya nang daan, di ba? Matingala ta karon mahigaligsoon nga ang mga ulipon hinoon maoy nagsangyaw sa pulong sa Dios katong ilahang mga agalon walay pagrelasyon sa Dios, walay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Unya katong mga ulipon sa panahon nga pagdaig pagsimba naa siya sa talapukan naminaw sa pulong sa Dios, di ba? Tungod kay ang Dios miingon si Propeta Joel sa ulahing panahon bisan sa mga ulipon nga mga lalaki, bisan sa mga ulipon nga mga babae, ibukbuk sa Dios ang iyang balaang espiritu. Mo na matingala ta mga kaligsoon nga nagsangyaw na tawa na. Unya may
nabala na sa may iniskwilahan na, di ba? Nga nganong nagsangyaw naman na siya sa pulong sa Dios. Di ba? Ulipon raman na siya ni Kuan, di ba? Tapasiro raman na, di ba? Mamumuong raman na siya, di ba? Construction workers raman na, di ba? Ingon ng tao, di ba? Mangingisda raman na siya. Dili ta ka Kuan, kung ang Dios higalayson, di nato malimitahan. Di ba? Bisan pa nag-ulipon pa na mga higalayson. Kung hataga na sa Dios ug bala ang espiritu, magsangyaw na sa pulong sa Dios. Dili niya ikaulo ang pulong sa Dios kay dili na iya. Kundi hatag na niya, gikaluyan siya. Ang taong gikaluyan sa Dios, bisan pag ulipon pa na siya lalaki ug babae, mosangyaw na siya sa pulong sa Dios. Sama na siya og bunga na siya. Ha? So ang gikaluyan sa Dios, mabungahon gayon na siya. Dili gayon na niya ikaulaw ang pulong sa Dios. Anda, dili na siya ingon nga kaning mahadlok nga kuanan, kaning lutuson, baby ayon, katawan, hukman, kay ngano man. Ang Dios maoy nagapanalangin sa iya. Ang Dios maoy naluoy kaniya, ang Dios maoy nagluwas kaniya. Dili ang tao. Dili ining kalibutan na, kundi ang Dios nagbubo sa balahaang espiritu. So mo ni tawala bisan og ulipon ning lawasa, walay nakatunan kaayo diri aning kalibutan na, ubos kayo o kahimtang diri sa kalibutan, pobre kaayo sa mga panudlanan sa kwarta, apan aduna siya kalipay nga magpaambit sa pulong sa Dios. Nga naman na nga bisan wala siya pero nagapaambit, di ba? Bisan nakaingon-ingon sa paglito, kala mo paambit, nga naman na. Tungod kay gipropesya na daan sa propeta sa Dios nga ibubo sa Dios ang iyang balaang espiritu sa ulahing panahon, bisan pa sa mga ulipon nga mga lalaki o ulipon nga mga babae. So kung kita mahigalaysoon magbasa ta sa pulong sa Dios, di na ta makatingala nga adunay mga babae nagsangyaw sa pulong sa Dios, tungod kay ang Dios maoy naghatag kanilang espiritu. Nya kanang espiritu ang hatag sa Dios, dili na ingon espiritu og katalaw, espiritu sa kadlok, kundi espiritu na siya nga sa diin nagtibabaw ang iyahang pagigugma, kaluoy. Muna nga mo paambit siya sa pulong sa Dios, tungod kay gusto siya nga makatabang usab siya sa mga katawhan sa Dios, nga sa diin nga salaan ug nangawala. Di ba? Muna mahigalaysoon. So karon, kung aduna tay nakitaan o nadunggan nga nagsangyaw siya sa pulong sa Dios, bisan pa og ubos siya kas kahimtang dire, wala siya ka eskwela theological, di ba? At pag nagsangyaw siya sa pulong sa Dios, nagpasabot ka na mahigalaysoon nga ang Dios maoy nagbubuan ng tawana sa iyang balang espiritu. Bisan pa ng tawana o katawan, sa panagbaby ayon lutuson, hukman, magapadayon siya tungod kay ang Dios maoy nagkupot kaniya, gikaluyan siya sa Dios. Usa may galaysoon, dili ta ka hukom sa mga katawhan, dili ta ka BIPI, dili ta ka daw, dili ta ka lutos. Kay abi nyo mga galaysoon, ang Dios walay gipili bisan pa sa mga ulipon, mga lalaki ug babae. Walay gipili, basta kaluyan sa Dios, kaluyan na sa Dios. Bisan unsa pa karon ka dautan na imong binuhatan, imong pinulungan, imong mga gibuhat karon. Kung ang Dios ang mihikap sa imong kasing-kasing, imong hunahuna mo alagad kay ka sa Dios. Timan imong higalaysoon. Ang kaluoy sa Dios walay pagpili. Ulipon man karon, babae o lalaki. Kung ang Dios na ang muluoy ug mo maglihok sa imong kinabuhi, dili na nimo ikaulaw ang pulong ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Di ba? Isangyaw na nato ang pulong sa Ginoo. Di ba? Atuan ang isangyaw ang Ginoo
nga siya'y nagluwas kanato gikan sa atong kasalanan, gikan sa mga dili mayong binuhatan kanato kaniadto. Nagpakamatay ang atong Ginoo, di ba? Nagpakamatay siya, gilansang siya sa krus, di ba? Gilubong ang atong Ginoo, tinuod na gilubong. Ug sa ikatulong adlaw nabanhaw ang atong Ginoo. Mauna nga ang atong gisangyaw karon dili pundok ni reliyon ang atong isangyaw mga higalaigsuon, kundi ang pagkabanhaw. Wa na gilain ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kung wala ko'y pagtuon ni mo istorya ba kung pagkabanhaw? Kung wala ako gikaluyan sa Ginoo, mo istorya ba kung nabanhaw ang Ginoo? Ug wala pa ko pagtuon. Kaning pagtuon ako ba ni dili? Halin kani ni Ginoong Hesus gihatag niya kanako aron ako motuo sa genuine nga pagtuo. Dili ako Morning nakatuo ko tungod sa kaluoy sa Ginoong Dios. Di ba? Tungod lang gid sa kaluoy. Dili sa ako ang binuhatan nga maayo. So may binuhatan ako maayo sa una. Puro man jud wala joy hinungdan. Di ba? Basta mahigaligsoon kung ang Dios na maoy magpamuhat sa atong kinabuhi, sigurado mahigaligsoon nga mausob ang tao. Pero ang tao rin mo usog magpakitang tao, kapoy kaya nang magpakitang tao. Malin soda. Nakay gitago-taguan, tapos naroon, nakay pamilya na. Tapos nang textmate ka, nang kuan kag uban ba, nang textmate ka. Hadlo kang imong cellphone, kuanan sa imong asawa, or ang imong asawa, na ay ka textmate, mahadlok pod ang imong asawa nga, makitaan sa bana. Pagkakapuya. Pero nga naman ang gibuhat niya tungod kay wala gayoy kung naapat aning kalibutan na di pa ta mausob, wala pa ta kang Kristo, abi na to hunahuna na ang hunahuna sa tao sakto yung gibuhat pero pursay. Pero wala mga higalaigsoon. Pero kaning ginapropesya ni propeta Joel, dili ta matingala mga higalaigsoon nga bisan pa nga ubos ka na siya, lugos kalito, tunga na mo istorya. Pero mo paambit siya sa pulong sa Dios. Dili man guna iya ha. Igsuon, kundi halina siya sa Dios. Gibubo sa Dios. So mauna siya nga di na maulaw istorya, di na mahadlok mo istorya. Dili na siya mo dili na bahala nagkatawuan siya, hukman siya, lutuson siya, bibiyayo siya, nagpadayon siya. Tungod na sa kaluoy sa Dios. Busa mahigaligsoon na out nga kani atong gipaambit karon. Unta mahina masabta nato kung nakadungog ka mo karon o nakita ka mo mga taong nagpaambit sa pulong sa Dios, nagwali sa pulong sa Dios, kunya wala siya ka eskwela theology, di ba? Unya nagpasampit siya, nagpasabot ka na nga natumana ang gipropesiya ni propeta Joel. So mga higalaigsoon na nga na kung may gamay na sabtan, ang pulong sa atong Ginoong Kristo mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amen o amen. Dalay ko ng Diyos. Hallelujah.